Salita ka sa kapunol, mag-aadala ko sa minsay sa pulong sa Diyos nga nagatima. At ang title mga kaisunan, panumaling o pagtagad, magtagad kita sa dakong kaluwasan. Panumaling o magtagad kita sa dakong kaluwasan. Amen. So, sa inyong mga Biblia, kung na may mga Biblia diha mga kaisunan, atuning bilihan sa Hebreo chapter 2, verse number 3. Akong basahon ang pulong sa Diyos. Gaginon, mga kaigsunan, mga higala, ako mga parente, kung saan man ato pagbikay sa sinod, kung dili kita makagad ini dakong kaluwasan, ang Ginoo mismo mao'y unang nagbutyag sa maong kaluwasan, o sila nga nakadungog kaniya, nagpamatuod ka na to diini. Ang Ginoo, magadugang ang panalangin sa iyang mga pulong atong nadungog, labing kamahanan, ug galing na mong Diyos, nagkagayang salamat sa imong pulong, ang kibasa, isan pa, among nanulog sa among idulog, sa mong nalunggan, kanagad. Nagkagayang salamat sa imong Spirit, na ako'y magagiya ka na mo, sa matag-usap ka na mo. Ilabi na sa imong usungalangan, na ako'y magapuklaman, magsagyo sa imong pulong. Ako mga pagkakamahan, ngayon mong inidugangan ng panalangin. Imong panalanginan ang tanan mga kaigsunan, tanan mga higala, tanan mga parente. Ukotog sa kamot niining mauwali sa iyong pulong, panagad ako ng ampo, na sila mapanalanginan, na ilang masaktan mo Diyos ang imong pulong na naghatag o kinabuhi na mo sa tanan, buhatag ka na mo o kaluwasan. Dalay yung kaso, walay katapusan sa ngalan ng Jesus. Amen. O Amen. Okay mga kaisunan, ang lalikan na katong tema, panumbaling o magtagad kita sa dakong kaluwasan. Ato nasayaan mga kaigsunan nga ang kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoong Hesukristo dugay na kaayo ni nga panahon mga kaigsunan 2000 na kapin katuhig ang milabay o hapon karon padayon gihapon kini nga ginatanyag gina-offer sa atong mga kinabuhi ilabi na sa mga katawhan nga wala pa makabaton sa kaluwasan mga igsoon. Hallelujah. So, daghang mga tao sa tibuok kalibutan nga walay pagtagad o wala sila manumbaling sa gitanyag sa Ginoo sa ilang kinabuhi. But pasabot, wala sila manumbaling sa pulong sa Diyos, wala sila magtagad sa dakong kaluwasan nga gisangyaw sa ilang mga kinabuhi. So, ang pamutana mga kaigsunan, nga nung manumbaling man kita, magtagad man kita ng dakong kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo. Una sa tanan mga kaigsunan, ang unang tubag sa mga pangutana, nga nao manumbaling o magtagad man kita niining dakong kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo. Sa patag-usap na nato, ang unang tubag mga kaigsunan, aron makalikay kita sa sino. O ni una mga kaigsunan, ang Biblia nag-ingon nga bukat ang silot sa mga tao nga wala magtagad o wala ang manumbaling sa pulong sa Ginoo. Hebreo 1:28-29 mga kaigsunan at mga sahod. Ato masabtan dali ato makita dali mga isun. Nga bukat ang silot ni atong mga katawhan nga wala manumbaling o wala ipagtagad sa pulong sa Diyos. Hebreo 1:28-29 sige ngon. Pagyon sa walay kung kanukoy ang makalapas sa balaod ni Moises kung kahukman nga sadan pinasigad sa pagpamatuhod sa duwa o tulo kasaksi. Versikulo 29. Karon, kung sumay ang ay kabuhaton ngadto sa mga tao nga nagtamay sa anak sa Diyos o nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan na naghimo kaniya. O kung sa may mahitabo sa magbungal-bungal sa Espiritu na naghatag o grasya, sigurado kayo nga mas bukat ang silot nga ipahamtang kaniya. So, malikin sa pulong sa Ginoo mga mensyonan. Sa Ginoo, mas bukat ang silot nga ipahamtang
mahaptang kaniya. Ila pinakatong mga katawan nga gabugal-bugal sa pulong sa Ginoo, gabugal-bugal sa nagsangyaw sa pulong sa Diyos, mga kaigsyonan. Iyon ang Biblia, aron makalikay ita sa silot. So, muna yung una nag-isangyaw sa akong kinabuhi, mga kaigsyonan. Nga ngayon nato, panumbalingon sa akong kinabuhi, o magtagad kita, mga kaigsyonan, kung adunay, magproklama o magsangyaw sa pulong sa Diyos. Tungod kay, para maghihapon kini sa tuang kayuhan, mga kaigsyonan. Ilabi na niya sa atong espirituhanon, nga bahay sa atong kinabuhi, mga kaigsyonan. Dili ko kumayon kita, nga bahala walay pulong sa Ginoo. Dili ko maminaw ni mo. Dili ka na iko, mga kaigsyonan. Kung dili ka na balito, kung mag-iskuta niya sa espirituhanon, nga bahay sa atong kinabuhi, ngayon kita nga balag walay pulong sa Ginoo. Ikson, hinundumi, naging ko ng Biblia, nga wala kita'y mahimo kung wala si Jesus sa atong kinabuhi. Wala kita'y mahimo kung wala ang Biblia. Tungkol kay ang Biblia may maghatag ng ato o giya sa ato ang kinabuhi, mga kaigsyonan. Hallelujah. Hebrewanon 12:25, sa may gingol. Hallelujah. Na ay panabago na rin mga kaigsyonan ng higit sa pulong sa Diyos. 12:25. Okay. Sa higingon. Ako basahon mga kaigsyonan. Busa, pagpatong kamo o gayaw, pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsunti. Katong midumili sa pagpamati at kung nagsangyaw sa misahe sa Diyos, dinhi sa yuta, wala ngayon makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay sa sindot kung isaliway nato siya na nagsunti gikan ngayon sa langit. So sa ingon, inamat ko kita magmatngon, mga kaigsyonan, o dili kita magdumili sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Dagan nga higayon sa akong kinabuhi, mga kaigsyonan, nga makadagan kita makadungo sa pulong sa Diyos nga kanunay nga ginasangyaw sa atong matag-usa kakinabuhi, mga kaigsyonan. Ato makining ihatagan ang dagkong importansya o ato makining gidilian ngayon ito na sunod na lang. Pwede ba ka gihanggat ka sa usa ka magtutuon ni Ginoong Hesukristo nga magtuon sa pulong sa Ginoo, mag-Bible study, apat mibalibad ka, mga isun. Iko ng Biblia, mga isun, na ginanglan kita magbakon o dili magdumili sa pagpamati sa nagsangyaw sa pulong sa Diyos, mga isunan. Hallelujah. Wala kayo mawala sa ato, mga isun, kung atong buwato ng pulong sa Ginoo. Mas na ay mawala sa atong kinabuhi kung atong inindilian, mga isun. Hallelujah. Ang kalimutan, allergy. Naiyagan, allergy. Allergy sa pulong sa Ginoo. Mag-isko tagali sa pulong sa Ginoo, ikay na. Hindi na gusto. So normal, wala mga isun. Nakasabot ng dali anak. Pero, sundiyan ka ka, isun. Hallelujah. Ayaw mo ang kanabang mahimutang allergy sa pulong sa Ginoo. Kanang, kanang allergy? Kanang, atong dilian ba? Ang pulong sa Ginoo. Ginoon, atong dawaton, uban ang mapausanon ng kasing-kasing, abling ng kasing-kasing, mga kaigsyonan. Dili kita magtumili sa pagpumati. Dili atong dilian ang pulong sa Ginoo nga gisangyaw sa tuhang kinabuhi. Kung dili kita manumbalin niini, kita magtagal niini, mga kaigsyonan, tungod kay mauni ang pamagi sa Diyos aron kita maluwas, mga kaigsyonan. Aron ang atong kinabuhi magiyahan kung kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Naiinubay sa Biblia, mga kaigsyonan, sa panahon ni Jesus na ay mga daghan ng mga tao nga nagdili o wala magtagad o wala anumbaling sa iyahang imbitasyon, mga kaigsyonan.
Ato lang mabasa sa Mateo 22, versikulo 5. Ito pasahol mga isol. Muna, inubay sa Biblia mga kaisulan na si Jesus. Grabe ang iyong pag-imbitar. Grabe ang iyong pagdapit sa mga tao. Dagan mga tao ayang idapit mga kaisulan. Pero sa ibuwas mga tao mga isol, wala si Jesus ipanumbalay. Wala magtagad ang mga dinapit o mga katawan. Mateo 22, versikulo 5. Nagingon, apan wala magtagad ang mga dinapit. O nagpadayon sila sa ilang mga bulwaton. Ang usa, yato sa iyang uma. Ang usa, sa iyang patigayon. So, nagsigyan na lang silang himo o nagato sa ilang mga bulwaton. Ingunang bayan mo lang usa, yato sa iyang sigingon, yato sa iyang patigayon. Ang usa, yato sa iyang uma. Ingat iwan tayo uma, pero nagantag di kabisihan sa itong kinabuhi mga isungon. Tingali, daghan ang kayo ang imbitasyon sa Ginoo. Mga kaisunan sa itong ginabuhi, kapag kita kanunay, nagdumili sa pagpamati. At itong ginilian, wala kita manumbaling, wala kita magtagad sa pulong sa Diyos na naghatag na nato o kaluwasan. Dili na na mga kaisunan. Hallelujah. Inahangal kita manumbaling. Inangal kita magtagad. Ilabi na niya sa atong espirituhanon nga bahay sa atong kinabuhi. Tungod kay ang atong kinabuhi dili naman kutob din ini kinabuhi ah, mga kaisunan. Kung dili, aduna pa kita ay lain nga nindot kaayo nga kinabuhi. Ugma, damdag mga kaisunan kung kita muabrod na matod ka nila. Amen. So, ang atong buhaton, atong panumbalingon ang pulong sa Ginoo. Atong buhaton mga kaisunan, mga higala, atong mga parinte, na ginangat kita, magtagal. Tagdo na to ang pulong sa Ginoo, na gihumit na sa atong mga kinabuhi, mga kaisunan. Amen. Kami mga alakad sa Ginoo, mga isun, di yung pimapunan. Hallelujah, sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Kaya kami nakasabot. Gusto na mo, nga kitang tanan, mga kaisunan, kitang tanan ng mga kapalitihan, kitang tanan ng mga katawan ng mga anak sa Diyos, magkahilusa niya sa usang kapagtuo, usang katuo, usang kaginoo, usang kapagsimba, mga kaisunan, diha, sa atong buhi ng Diyos. Usalay, katuyuan sa Ginoo, nga nung palayon nga ang pulong sa Ginoo, nga dirasang niya sa atong kinabuhi, aron kita makabatun o kaluwasan. Aron kita makabalik sa Ginoo. Kung kaniyan po kita wala mangalagad sa Ginoo karon nga nakadugok kita sa Ginoo na mensahe sa pulong sa Diyos ng hatag o kaluwasan sa katakusan na ito. Mga isungon, mga higala, ako mga parinte, karon na ang panahon na kita mubalik sa Ginoo. Mubalik sa pagpangalakad sa Diyos. Karoon na ang panahon ng kita, magtagad, kita manumaling sa pulong sa Ginoo na naghatag o giya sa atong kinabuhi, naghatag o pinasahi nga panalangin, nga espirituhanon, langit nun, nga mulmuhatag o magdalaan na ito, nga ito sa kinabuhi ng walay, katapusan, mga kaisunan, mga higala, bisan pa akong mga paninti. Number 2 mga isol, hallelujah, ano kinanglan nga kita manumaling o magtagad niling akong kaluwasan nga gitanyag sa itong Ginoong Heso Kristo tungod kay ang Ginoo nagsunti kanato kanimo kanato tanang mga kaisunan pinaagi sa iyong buntong anak nga si Jesus. Atong mabasa sa Hebruhanon 1:2. Ang Ginoong nisunti ka na ito, pinagi sa iyong anak. Hebruhanon 1:2, sa ingon. Abilin ninyo yung mga Biblia, mga kaisunan. Harap ninyo yung masaya at masakta ng pulong sa Ginoo. Muli ka duwa, mga kaisunan. Ngano'ng kinangalat na magtagad? O manong maling sa nakong kaluwasan? Tungkol kay ang Diyos, ang Ginoo nagsunti ka na ito. Sa matapusama na ito, pinagi sa iyong buktong nalang kamao si Jesus. 1:2
sa Hebrewano, Hebrew. Nangingon, apa ni nagapuso ng mga adlaw? Nisulti siya, kanato, pinagi sa iyang anak. Apa ni nagapuso ng mga adlaw? Tingkat mga kaisunan, karoon sa itong presente nga kalimutan, nga natas nagapuso ng mga adlaw. Ingon ang Biblia, nisulti siya, kanato, insabali siya, ang Ginoo. Pinagi sa iyang anak, insabali ng anak, si Jesus. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok kakalimutan o gipili siya aron malagiya sa tanang butang. So misulti ang Ginoo ka nato mga kaigsunan. So kung pasabog nila na kita baka pangulipas sa Ginoo kung wala na kung kita nga wala man ako sa ngayon sa kumigsun wala man ako panaygal mga kaigsunan mga igaga mga parin, hindi na na mga ilalatungod kayo ang Ginoo mismo nagbutya o nagsulti sa mga kusang na nato o mga insunan. Hallelujah! Pinagi kang Jesus. Iksan ano na ito masaktan? Si Jesus o ang Biblia usara. Anong ingon din niya na? Ato masahol ang Juan ulo-ulo mga insunan. Ano na ito masaktan? Sa Ebanghelyo sa ni Juan ulo-ulo. Klaro kayo ba, nag-ingon mga ison. Sa wala pa'y nabuhat, bisan unsa, ang pulong bihana, ang pulong uban sa Diyos, o ang pulong Diyos. So, gini, pulong. Biblia. Wala nag-ingon ko nga si Jesus o ang Biblia, usara. Huwala, uno, uno. Inalan ako minasabtong pagmayo mga ison, ano nakasabot kita. Hebrewanon 2:3 balik ka mga kaisunan. Hebrewanon 2:3 kung saan na ako paglikay sa silot kung dili kita magtagal din ining dakong kaluwasan. Kung inyong naroon ng Biblia na ay question mark diha mga kaisunan. Ang Ginoo mismo mao'y una nagbutyag sa mao kaluwasan. So siya di ay ang una nga nagproklamar ng butyag mga kaigsunan. Hallelujah. Ang Ginoo mismo mao'y una nga nagbutyag sa mao kaluwasan. Ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. So kita nga nakadungog mga kaigsunan. Kita usab nagpamatuod, nagbutyag, nagsangyaw sa maayo ibanghelyo mga kaigsunan. Kay misulti man ang Ginoo pinagi sa iyang anak nga mao ang atong Ginoong Hesukristo kita usab nga gisultihan ato usab kining ipaambit mga kaigsunan ngantos uban aron ang uban makadungog aron ang uban mamaluwas usab mga kaigsunan mga parente akong mga higala. So pray kadua number 3 nga rason mga kaigsunan nganong kinahanglan kita manumbaling ug magtagad kita niining na kung kaluwasan tungod kay aron kita matabangan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kung kita tao din magkagad sa usa ka tao nga ilabi na kita nga anunay panginahanglan mga igsoon kung hindi na ito siya tablon so hindi din siya matabangan o siya baka mismo mo hindi mo doon sa tuwa so hindi na yun siya matabangan. So, ang number 3 mga kaigsunan, aron kita matabangan sa Ginoo. Muli na itabo sa iyang mga inuna ni Ginoong Jesus nga narecord niya sa Marcos 16:20 mga kaigsunan. Hallelujah. Muli na itabo sa mga inuna ni Jesus sa diyang si Jesus ibayaw mga ito sa langit. Kung sino itabo din mga kaigsunan, hallelujah. Sila natabangan. Sila nagtabangan sa Ginoo. Nakabatong sila kay isog. Hindi sila maulaw mga kaisunan. Ilang iwalay ang ulong sa Ginoo. Gani ang uban ng mga apostoles o ang mga tinunan ni Jesus matupas sa Buhat 5:32 nga sila gitabangan sa Ginoo. Kay kining mga apostoles o si Pedro mga kaisunan sila gipriso sa ilang panahon tungkol sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Ang natamog, tabangan sila sa Ginoo mga kaigsunan. Ang mga anghel
sa kalangitan, ang mga angin sa Ginoo, Mindanao, Ugmawi, Mitapa, kanila, kung sila nakagawas sa ilang pagkapriso. Tungkol nga sila na priso man mga kaigsunan. Hallelujah, tungkol sa ilang pagwali kung pagsangyaw sa pulo sa Ginoo. Natabangan sila sa Ginoo mga kaigsunan. Tungkol nga sila na nungbaling man. Tungkol nga sila nagtagad man sa dakong kaluwasan mga kaigsunan. So, inali yung sarap ay tabo sa itong kinabuhi. Mga isuon, kitang tanan nga mga anak o mga katawhan sa Diyos. Kung kita, dunay kasing-kasing sa mapahusanon, kung kita matumbali o magkagad sa pulong sa Ginoo, wala rason ang Ginoo dili mutabang sa tua, mga isuon. Number four, last mga isuon, hallelujah. Ikaw pa kaya rason, nga nung kinangang kita matumbali o magkagad sa dakong kaluwasan, nangitan niya sa itong Ginoo, Jesus Kristo, tungkol kay kining minsahe na inyong nadungbal, nga kanunay, nga kisangyaw sa inyong mga kinabuhi, tinuod kini nga minsahe, mga kinisunan. Tinuod kini nga minsahe, Lucas 1, 2, o sa inyong, hapit ako muman, Lucas 2, 1. 1, 2, mga isunan, sa ibang inyong isang Lucas, tinuod ka mensahe, ilinitungto mo kung ang isunan. Uno, dos. Yan na, akong basahon. Gisulat nila ang nanungog. Ako balikon. Gisulat nila ang nanungog namo gikan sa unang mga kasaksi nga nagsanyaw sa mensahe. So, tinuod ang mensahe mga isunan nga gisulat nila. Diri pinangis sa tinutomo o sa tawanon nga mga pamahagi mga igsoon. Imo si Apostol Pedro sa 2 Pedro 1:16 at ang pagliyon ng basahon ng Biblia mga igsoon. 2 Pedro 1:16. Wala namo ipasikat sa tinutomo mga sugilanon. Ang among pagsangyaw nga ninyo. May kaon sa kamahan ng pag-anihi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalang nun. Amen. So, di rin ito, tumutubo mga reaksyonan. Hallelujah. Anong idagan mga katawahan ng mga tao na maingon nga na tumutubo? Ikson, ang among pagwali o pagsangyaw sa punong sa Diyos. Ano na kami basihan mo ang Biblia kung ato kinigi basa mga kaigsunan. Wala kami magtumutumo sa mga kaugalingon mga kaigsunan na sugilan. So, kung ikaw pa nga sa tumutumo kay ang mawkini, ang tinuod nga minsahe sa Ebanghelyo sa kaluwasan. Unang wala uno-uno mga kaigsunan. Buhan na lang na presikulo. Unang wala uno-uno. Nagsulat kami kaninyo may tumutumo sa punong na naghatag sa kinabuhi. Ang pulong yan ang daan sa pagbuhat sa kalibutan. Dalugog na mo kini, nakita o nahikap. Amen. Sa versikulo 3, mao kini ang minsahe na among nadugugikan sa iyang anak o gisangyaw na mo kaninyo na ang Diyos kahaya o diha kaniya wala gayon kangitin. Amen. So, ato masaktan mga kaigsunan nga ang Biblia gikan sa Genesis o Genesis panalong sa Revelation o pinadayag tinuod ni mga kaigsunan. Wala ni ipasikag sa mga tinutumo ng mga sumilanon o mga istorya-istorya. Sumala sa gituhuan sa uwan mga kaigsunan nga ang Biblia usara ka libro. Pinasahin kini kayo mga lesson tungkol kay mao kini ang atong manual sa atong kinabuhi ng mga Kristohanon. Muni mo hatag ka nato o giya, lambda. Mao kini mo pasabot ka nato kung unsaw nato mga lesyonan pag kinabuhi niini kinabuhi a kuni ini kalibutan na mga lesyonan. Usang kabutang kinangan lamang kita manumbalik. Kinangan lamang kita
magtagad niini dakong kaluwasan nga gitanya sa atong mga kasatagsa ka mga kinabuhi mga igsoon. Sa diyan ato kayo nadunggan ang minsay sa puno sa Diyos mga igsoon. Ato dayon kini gawa ko. Ato kini paminawon mga igsoonan. Hallelujah. Ang puno sa Ginoo mo ang Biblia. Labaw sa tanan. Ato ikinabuhi kini mga igsoonan. Mga higala. Ako mga paninti. Ang Biblia na ngayon nga karon ang adlaw sa kaluwasan. Karong igsoon, sa niyang imong hindi nadungog. Ayaw na, unya-unya mga igsoon, yung imong nadungog ang maayong ebanghelyo sa pulong sa Diyos. Hinanglan imong hindi tuhan. Hinanglan ka mag-inulusol sa imong mga kalapasan o mga kasalanan. Labaw sa tanan, imo dawaton si Jesus. Ingon na Ginoo, kung manuluwas sa imong kinabuhi. Ayaw diriin ang pulong sa Diyos mga kaigsoonan. Kasagala sa tuwa, ang ato mga mindset, mga Pilipino, relihiyon na po. Igsoon, sundihan ta ka. Kami, nagsangyo sa pulong si Ginoo. Wala kami nagdala o relihiyon. Alam mo kilala, Biblia, pulong sa Diyos, na gusto na mong ipaambit, nganha, kaninyo. Harap kita ka lang nakabatun, o kaluwasan, mga igsoon, mga higala. Kung sa kabutang na atong buhaton, yung mga katawahan sa Ginoo, tinawag na atong huwan ang Biblia ang kita buwas. Ikaduwa, importante nga kita mag-hinulsol sa atong mga kalapasan o sa atong mga sala. Kung ikatulo, atong nawatan si Jesus, ingon nga Ginoo kung manuluwas sa atong mga tagsa-tagsa ka mga inabuhi. Ibutang sa iyong kasing-kasing nga ang iyong nawatan, igsoon, dili usa ka relihiyon kundi si Kristo Jesus. Nga mao ang Ginoo manluluwas mananambal sa imong kinabuhi. Ayaw na niya ng mindset nga reliyon, reliyon na po. Iksoon, dili reliyon ang mong ginala, kundili ang pulo sa Diyos, si Ginoong Yesu Kristo, nga gusto usab namo, nga imo usab maambit. Hallelujah. Imo usab masayran ang pulo sa Diyos. So, ang ito taka mga iksoon, mga higala, ako mga parindi, na itaklas kapunod. Sa buho kayong prayer, igsoon. Sabat ka na ako, buhayin ka man ka ron. Ako kipasabot ka nimo, kagini nga mga pagkampo, dili ni memorize. Dili usap ni pagkampo sa paggawal sa reliyon, kung dili usap ni nga pagkampo o pangaliya. Aron imong dawaton si Jesus Christ. Ingon nga imong Ginoo, kung manluluwas sa imong kinabuhi. Ako usapon, dili ni pagdawal sa reliyon, kung dili pagdawat ni Inong Jesus, inig ka, igsoon, higala pa rin tinako. Diya sa mga pagampo, aron imong madawat ang pinasay ng panalangin. Ang pulong sa Diyos, imong madawat si Inong Jesus, ingon nga Ginoo, kung manuluwas si mong kinabuhi. Sa bagay mo, pagampo, igsoon, higala, ako mga parinti, Inong Jesus, buhay ka man ngayon, diya sa imuhang kasing-kasing sabat, igsoon, higala, ako mga parinti, Ginoong Jesus, ako ila nga ako usa ka makasasala o nagkinahanglan sa imong kapasayloan. Pasayloan ako, Amahan, sa akong nahimo ang mga kalapasan. Sugad sa akong pagkabata, hangtod, karon ako nahimong hangto o natigulan na. Salamat nga imong pulong nagingon. Ako akong imupisal ang kanan akong mga sala o kalapasan. Ikaw, matinudanon, kung andam ngayon, nga mong pasaylo, ganito. Salamat kayo, Jesus, nga ikaw namatay. Kung nagpamamatay, dito ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Aron ako makabaton, o kaluwasan. O salamat kayo, Jesus, nga ako nakadungog sa tinuod ng mensahe nining taknak sa kahapunon. Kung ako ibuksan, ang ako kasing-kasing, kung ako ikaw ipasunod. Ako ka karunawaton, ingon nga Ginoo, Diyos, manluluwas, mananambal sa akong kinabuhi. O sumod ka ron, ikaw na ang maghari sa akong kinabuhi. O salamat nga akong pangalan, imong ilista o isulat sa libro sa kinabuhi. Dalang salamat sa kinabuhi walay tatapusan. Amen. O amen. Ikaw, nikala ako mga parinte,
Pugin mo na ang yampo, sulod sa imong kasing-kasing. Congratulations. Imo na ang angkon, sige ng Jesus. Kung ang balang Espiritu Santo na yun ang Biblia na iyang ipatig na sa imong kasing-kasing. Kung wala pang humandiyang eksyon, sundi pagbasa ang Biblia. O, padayon sa pagalangan ng pagsimba kaniya, akong eksyon. Ako mga higala, kumisan pa man, ako mga pagsimba.